Start na Lubat na. Hi guys, morning. We're going to the beach with my brother. Sa English. Hello. Hello. Okay. Ilak ka tanan nga. Ha? Ilak tanan nga mga kapiabro. Birahan ng bag. Ikaw rin na og. Wala pa. Uy, ba yung mama day? Uban niya kay magpakuan sila sa Nay sa Gio. Manib. Lugar sa probinsya na mo. Wait, ha? Ngit-ngit. Ano? That's spring lang. Kay, isa nang ga-drive. Uy, Hi! isa nang ga-drive. Muli ni Sinday. Hi! Ay, na gani drive. Kapit sa ring ano to kang ado, Jel? Drive gani papaawi. Hello. Naligo ako dagat. Kisa may naara diha day? Nagmanghod. Napamagay pa baboy da na ya. Hawa na day mong panday, mama diha? Wa na. Baboy na naman ay tigdaan din. Dire? Eh, wala. Kasi sa may nag-drive. Hindi man si Papa. Migo na mapapa-awi. Day na? Migo na kay ligo man sa nagdagat. Migo na. Inday papa-awi. Hindi mo palit og uling. Oh. Uling din lang no? Naman tingali balik sa uling din Wa? tumahan. Oh, Uling. wa man des ato. Di man usong uling no? Anay pa yung uling garan yun. Na may barbecue man. Palit ang uling, Mark. Pero tadto na kay taon na madadal dito mo. Nati edit to. Lagi. Pasigwa. Pasigwa. Taon. Kato. Kadel naman eh. Anak ko din. Panahon. Panahon. Wala sa full memory na. Ha? Nawa? Na ay. Nag-iris ko. Nag-iris ko ganun ako. Makalim. Pwede rin panidas kam dari. Pwede. Sinang na nagtaas na memory. Ang tawa, 200 na kapin. Makukapal ito 500. Nagdakag kuan long soft drinks. Pero ang tato isa. Uy, ang kuan di ay. Asa tong palit og kuan? Kita bandera. Basta. Di tong kuan. Ilimnon ko nun ni Mark. Taba. Nakapasigas mata. Di na kay kumukog inumurlog kanang Ano? Di naman ko mag-inam. hina yan ako na. Ano din sa palit? Kapoy. Dali na ko kapuyon. Muli des muni sa January. Say? Muni? Ba? Nanghambog mo na sa mama. Wali bitaw. Eh, sunod to ipon na. Nelson yan ay naingon. Si Nelson ang piyang gilawaan. Laki sa yung gipay ba di ay. Mga tos na yung sunod. Okay. Nanabi man na sa dito. Ano wala ako ba?
kita awin ni uban may nag-drive. Sa Pawig na manig music yan, nag-upload mo. Ha? Sa Pawig Music. Pamukuan, makapiright kung may music. Listen. Mga ingon na labi na sa YouTube. Copyright ka. Well, pao. Ay! Wa pa man din nahuman ang merkado diyan, no? Pero Ikat sa nin, sa parang lain. ilang mga lindot nga spot. Dirahe. Ah, sabat ti kay buting ka. Bising para pa ka halo. Para pa ka daw. Tao mo. Oy, tinuod. Sara. Bugalon mga kumda katawa tayo. Nangaligo po sila sa ikuan. Silang tuna. Naman? Pasaka sila. Dito sa taas. Masin pa to. Housing ba to? Nagdag mga pagkaon. Magdaman na sila. Laki din sila tinuhan. Si Tuna, lain ng tinuhan. Kuha na sila sa... Si Chona ra siguro. Kada sila si Charito ko. Murag ko yung charito. murag na uban buti na siya. Karito wa. Charito Wa. Sinong ladyo, apil na? Wa. Kristi wapon na tira. Wa. Uban-uban naman. Ha? Si Chuna ka ng half rama ko na. Hapon. Hapon. Ito ikaw kain ng ito. Muli mo. Desember na ba ka? Bonbon mo dyan. Bonbon public beach dyan lang. Sinang Gerson. Wa di along. Wah, kuha tap sampah pa sila. Sampah. Si 6 to. Sampah pun. Yes, abot na ta. Tanaw na taon sa ipon mas dagat dire. Hindi na itong gidang sa kinang. Ano na tayo?
kaputi ilang bus dire. Saan ito sila? Sugba na eh. Only here at Bituon White Beach. And again, we were gonna announce our winner at syempre. Klaro na yung winner natin, guys. Dito na tayo. And again, we do this. We would like to say thank you so much, Mommy Mina and Daddy Paul White, and to the entire Bituon White Beach. Palakpakan naman tayo, Bituon! San Miguel, Bohol! Panalin Tokihoy! Kanulin! Anulin! Kanulin! Isa pa! Anulin! Nakakainis, sorry talaga. Anulin! Anulin Kandihay, Bohol! Thank you! San Miguel!